Anya, ang malugar sa ikaunom nga rehiyon, kasadpang Kabisayan, Iloilo, Capiz, Guimaras, Antique, Aklan, Negros Occidental. Iloilo, ang probinsya sa Iloilo makita sa sidlakang parte sa isla sa Panay. Taas nga baybayon ang dakong parte sa amihanan, sidlakan og habagatan nini. Patag og kabunturan pod ang makita sa kasadpang parte sa probinsya. Tungod nini, panguma og pangisda ang nagunang panginabuhian sa mga tao, buhong o abunda sa mga utanon sa masakarot, sayote, patatas, repolyo og pipino ang mabugnaw nga dapit leon, Iloilo nga gitawag og Little Baguio sa kasadpang Visayas. Iloilo. Ang probinsya sa Iloilo makita sa sidlakang parte sa isla sa Panay. Taas nga baybayon ang dakong parte sa amihanan, sidlakan og habagatan ini. Patag og kabunturan pud ang makita sa kasadpang parte sa probinsya. Tungod niini, panguma og pangisda ang nangunang panginabuhian sa mga tao. Buhong o abonansya sa mga utanon sama sa karot, sayuti, patatas, repolyo o pipino ang mabugnaw nga dapit. Leon, Iloilo nga gitawag og Little Baguio sa kasadpang Visayas. Guimaras. Ang tibuok isla sa Guimaras usa ka probinsya. Kini makita sa tunga sa Panay ug Negros. Pangisda ang nagunang panginabuhian dining dapita. Nailapad nga tanuman sa mangga ug kasoy ning maong lugara. Lugar sa Rehiyon 6, kasadpang Kabisayan, o Region 6, Western Visayas. Capiz. Ang probinsya sa Capiz makita sa amihanang sidlakang parte sa Panay. Pangisda ang nagunang panginabuhian sa probinsya, maong gitawag kini nga seafood capital sa Pilipinas. Lugar sa Rehiyon 6, kasadpang Kabisayan, o Region 6, Western Visayas. Aklan. Ang Aklan mao'y pinaka-amihang probinsya sa isla sa Panay. Panguma og pangisda ang nagunang panginabuhian sa lugar. Kini mao'y nanguna sa produksyon sa abaka sa rehiyon. Tinisad makita ang sikat nga isla sa Boracay nga mao'y usa sa pinakagibisita nga island resort sa tibuok kalibutan.